Mga kapuso, this morning dungan tang malingaw ug ma-amaze sa usa sa mga sikat karon nga agritourism farm sa Malaybalay City. Kung unsa ang pwede ninyong ma-experience sa lugar, kana mismo ang ipakita kanato sa atong makauban this morning. Walay lain kundi si Ma'am Jean Mapute. Ma'am Jean, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Malaybalay? Hello, good morning. Salamat kaayo sa TEB, sa GMA na ila kong gi-interview parte sa among Mount Kitanglad Agri-Tourism Farm nga naa na ubos sa Mount Kitanglad Heritage Park. Ma'am Jean, una nato hisgutan no ang katsada sa agritourism farm ninyo diha sa Malaybalay. Can you please share to us a short history sa maong lugar? Una pa man kini nahimong atraksyon. Ni atong 2006 gawad Saka Award ni atong President Arroyo diha nagsugod ang farm nga daghan ang mga farmers nga nagbisita. Dayon na planuhan sa pamilya nga mag-additional aron daghan pa gyud maaghat og tan-aw ug naa sad tay 6.7 hectares sa eco-walk nga natural grown trees nga naa ang mga langgam. Natay mga foreigner nga magbisita para pagtan-aw sa atong mga langgam nga naa diha sulod ni ana nga parking. O dayon mga estudyante nga mag-research para sa ilang science subject. Sa pagsugod ninyo aning agritourism farm, Ma'am Jean, unsa ba ang pinaka-challenging sa pag-convert niini into agritourism attraction? Ang amo yung kalisod, mga challenge nga sa gubang mao gyud ang financial kay dili man sayon maghimo og project kung walay kwarta, pero kaluoy ni Lord na sponsoran mi sa ATI o DOST nga sila usab nakatabang sa amoa. Sa inyo ha po ba, ma'am, unsay naka-inspire no sa inyo ha ngano gitukod ninyo kining agritourism farm? Aron makatabang mi sir sa mga farmers nga magtuon o kami naanami natabangan nga mga estudyante nga scholar sa Japan kay member mi sa ATI. Mga unom na ka estudyante nga tuan na sa Japan nakapasar pinaagi sa ilang pagtuon diri sa farm. Usa nga nakatabang o dako kay nga challenge para sa amuha. Sanglit into farming sa mo, Ma'am Jean, unsa bay nakita nimo nga advantage niini sa pagpalambo sa maong atraksyon? Nananong namidaan na anay mga high value crops nga mooy isa nga mooy duaon sa mga farmers. O naasay mi project sa citronella production and eucalyptus production oil nga isa nga nakatabang sa amuha. Karon, ma'am, nga ginadayo na sa mga turista ang inyong lugar ug for sure daghan na sa ato mga kapuso ang gusto nga makaanha dinha. Unsa ba ang mga pwedeng ma-experience sa mga gusto mo bisita? Ang ilang ma-experience ang kabugnaw sa maong lugar, kung matulog sila, ilang madungog ra ang mga tingog sa langgam, ug ana matulog na atay camping site, mag-bonfire, o uban nga mga activities open mi panahon na ay mag-seminar nga makaserve pod mi ana. Daghan na ang nagadayo sa inyo ha, ma'am. Paunsa sa ba ninyo ginamintinar ang katsada sa lugar ingon man nga mga pamaagi aron di mabutang sa alaot ang atong kinaiyahan? Amo yung ang among paagi gyud nga amo yung protektahan ang atong kinaiyahan, magdugang pagani og tanom aron ang atong katubigan dili mahurot, ang atong presko nga hangin magpabilin og ang atong mga habitat. No pick. Kung igo lang sila katanaw, no picking every nga anang mga tanom dayon i-preserve yun o mag-adto sa lasang mag-eco walk diha ra gyud sa trail mo agi aron dili ma-damage ang uban nga mga moose nga naa sulod sa lasang.
Ma'am Jean, imong mensahe og pahimangno ngadto sa ato mga turista nga buot sab mobisita diya sa lugar. Among ihawhag nga mosuroy kamo sa among Mount Kitanglad Agri-Tourism Farm. Makita ninyo ang agwapo sa mao nga lugar, Ugnaw, dool sa Lasang, o naasad mo yung mga makita nga wala sad ninyo makita sa uban nga tourism farm. Daghang salamat Ma'am Jean sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV og salamat sa pagsuroy kanamo sa inyong patsadang lugar. Amping kanunay. Thank you and God bless us all. Kini ang At Home with GMA Regional TV.